Sausa ka. Linda! Bago na niya, unto na! Bangon na ko! Puro baya mong mga anak ug dato! Trabaho na kay magabihan ta! Saan naman Linda! din oras alas city pa gani. Grabe sa dispapaw Sayo ha sa bamukaw O saman! Gusto ka nga bakos mo'y mupukaw ni mo, Linda! Oh! Opa! Naana mo, bangon na! Ay sus, pasag din na lang ng inyong amahan. Ang mabi. Huwag mo gano'n tayo klase. Pero sa'yo gihapon may pukawon. Training na ninyo eh! Santa mga bata pa mo! Pa, Eh, gituyo na nako aron abot sa panahon nga kamo na maoy magtrabaho ug mamahimong ginikanan, andam na mo. pero pa, mga bata pa man mi pa. Nag-eskwela pa gani mi. Mao gani, samtang bata pa mo, i-train na mo. Kay lison nagwa mo'y kalibutan sa tinuod nga dagan sa kinabuhi. Usaon na lang kung mamatay na ko, ha? Kinlanan mo lihok na gid mo. Ilabi na ka, Grinda. Kay ikaw mo ikaw magwangan. Dini mo mahimong pasagdan imong mama og mga manghod. Nakasabot ka? Opa. Happy to get itong graduation, day Glenda. Maulag giday. Excited gani kaayos, Papa. Ogma, magpalit mix nina nako para isulob ni graduation. Wow, kapinangga da. Nga asa man ta mag-college? Wa pa man may magkastorya, ana. Karon, inigulit na ako. Mangutan ako ni Papa. Ma, nga naghilak man ka. Nadisgrasya si Papa ni mo. Sa? Man siya karon, ma. Okay na ba siya? Wala ba magrabihin? Asa siya ospital kaya tuon. Patay na si Papa ni mo. Papa! Ate, magkano siya nalang tawa naman si Papa. Dog. Pang, imo man may kibiyaan, Pang. Usaon ako pagpadakuan ng mga bata, gawa na ka. Unsaon na lang kung mamatay na ko. Kinanglan nga mulihok na gyud mo. Ilabi ka na, Glinda. Kay ikaw may kamagwangan. Dili nimo mahimong pasagdan imong mama ug imong mga manghod. Nakasabot ka, Glinda? Maayaw ka bala ka, ma. Dili ta mo pasagdan. Ayaw ko gihikapa. Ma? Ikaw mo ihinugdan ganong namatay si Papa ni mo. Ako? Oo, ikaw. Kay kung dili patungod ni mo, dili mo lakaw imong amahan para manghuwam og kwarta. Ayaw basula imong kaugalingon, uy. Wa may gusto mahitabo to. Wa ko kay bagon siya angay na kong buhaton, ay. Si mama og ang ako mga igsuon. Dili na hapit mo tingog na ako. Ako gid may gibasol nilang tanan. Wa kay mahimo, ana. Pero hatagi lang silang time nga makauna-una. Pulos biya mo nasakitan karon tungod sa pagkamatay si mong papa. Maulagi.
Unya, unsa na may plano ni mo ron? Human sa graduation. Ma-apply ko dayon og trabaho. Kinahanglan nga makatrabaho ko dayon. Day Glenda. Recorded by X Thunder Gaming. Hi, Glenn. Niya na sa di mong suitor. Excuse ha. Adto ko sa kong table. Kumusta naman ako gihon mo, Glenn? Bruno, di ba giing na naman ti ka? Nga dili pa ko sure kung andam na ba kong musod og relasyon? Daghan pa kay kong responsibilidad. Dili ko sure kung makahatag ba ko og time nimo. Ihatag yun ako ang tanan akong pagsabot nimo. Sugta lang ko. Ikaw yun. Oh, sige, good. Dugay-dugay naman sa kang nanguyab. Maong sige. Gisugot na ka. Yes! Uy, kadaghan ba ko di og miss call nila mama kanyang kadlawon? Noon sa man ni sila? Akong tawagan na. Dugaya biya ni mo dito bagoy. Gabi iraming nanawag. Nakatuog ko ma, kay ni overtime ko gahapon. Nga naman di unta. Pagpadaon niya kwarta ha. Kaya nagkautang mi kahapon. Gipa-check up na mo imong manghud kay nalipong man. Pwede kay mabdos man di ay. Ha? Mabdos? Uy, kabata pa ni Chinchin ma? Di sunubi pag siya. Ay, kanya saon ba na ni mo nga mabdos na mangyon? Wala tayo mahimong ana. Oh, Upunin na lang sa day para palit og sapatos ni John John. Imuduwa ko na siya basket sunod adlaw. Maayo ng pag-uiyang sapatos. ang grabe ha. Sa may pagtuo nila. Namunit ako kwarta diri. Ganawa naman ka mo, Tikog. Unsa man, magpadaka o dili. Pangitaan ako paagi ma. Ayaw ko tubagaan ng mangita pagkagpaagi ha. Saro naman sa gwa pa kay kwarta diha nga nagtrabaho man ka. Magpada ako ma. Glenn, di ba giingnan naman ka nga ayaw palabi og hatag sa tanan sa imong pamilya? Pagbilin po para sa imong kagalingon, di ba? Dili man sagud ako sila pwedeng pasagtan. Maumukayod gyud kung maayo para sa akong pamilya. Pero ang imong gipasagdan karon ang atong relasyon. Nagsigi kog hiskot og kasal, pero dili pa kaandam. Dili hangtod sa hangtod nga sila ang imong unahon. Nasa kay imong kaugalingong panginahanglan. Kaya pini mo, feeling nako. 10 years na takuyab. Pila na edad na to. Pero, nagpaabot ko sa wa. Ug nag-usik ako sa akong panahon. Sorry. Pero dili gid ako kayang talikdan ang akong pamilya. Kung dili na mo kayang magpaabot, magbuwag na lang ta. Si Bruno na lang kadi binahibili na ako. Nawa pag yun. Pero dili na ako siya pwedeng pugson nga mapabilin din rin ako. Gusto sad ako magpadayon iyang kinabuhi. Bisag ako. Hoy, nga na nagbilagro ka? Wala ito mo duty. Wa ko'y gana, day. Day, iba ako nga nasakitan kayo kasi pa nagbuwag niya ni Bruno. Pero yung kadaoy. Timan naipamilya ni mo nga nagsalig ni mo. O girisgo ni mo inyong relasyon ni Bruno tungod nila. Day. Hello? Glenda, padanin mi kwarta kay imong bangko na disgrasya sa pagduwag basket. Nabali ang tiil. Unsa?
Kumusta naman si Junjun, ma? Ay, okay na, oy. Pero napa ko ni daghang mga bayranan, kinapay mga tambal nga palito noon. Ay, pastilan. Kaluoy sa imong manghod. Mag-birthday na ba ni sunod adlaw? Sige lang, ma. Sweldo naman po na ako. Magpada ako. Mauli ka? Oo. Pero wako magsaba nila nga muuli ko, day. Birthday man nun sa kumanghod. Gusto na ko nga i-surprise siya. Nganong dagan man ang tawag niya sa bahay? Ate Glinda? Oh. Junjun? Tay pa. Nganong wa malagi ka sa ospital. Okay na malagi ka. Abi na ko. Glenda? Ni alagi ka. Ma, unsay buti pa sabot ani? Okay na malagi ni Junjun. Okay na magkikuti. Naman siya hindi ko. Ay sos, ako lang gipagawas ka na hospital ka para magpadag ako imong maguwang. Unsa? Huh, grabe naman sad ka, ma. Imong kaugalingong anak, imong gitungo. Ayaw kong inaan na ha. Pasig nalibot ka nga ikaw ay hinungdan nga nung... Nganong namatay si Papa? Huh, hangtod ba karon ma ako gyapon imong gibasol? Ingana na gid ka grabe imong kalagot nako. Nagibuhat man nimo nako. Wa man ka baguna-una nga nagpatay-patay na kong trabaho dito para lang makapada kong kwarta. Para makasuporta ko ninyo. Ate, Bisag usa ninyo, wa man gani na utanan akong okay pa ba ko? Kung naginawa pa ba ko? Kung kaya pa ba na ako? Kaysa tinuod lang gikapoy na kayo ko. Hindi give up na ako akong kaugalingong kalipay para ninyo. Pero mauna na ikabahos ninyo. Ako kung gikapoy na baday ka, sige. Basag dahin na lang, be. Isakit magkaday si mong buot. Basag dahin, be. Pero kalimtan ako nga anak ka. Dugay na ko ni mo gikalimtan nga anak ko ni mo, ma. Kay sukad nga namatay si Papa. Wala ko maka-feel nga anak pa ko ni mo. Maong sugod karon. Magkalimtan na hinata. Glinda? Napabok ko'y balikan. Makuha pa ba ti kagbalik? Wa mo kumawa ni mo. Ug dili kumawa ni mo. Salamat, Bruno. Salamat. Kulang ba yatang 24 oras sa aking hanapituin? Triple ang sakit nga akong gibati ato higayon ha. Ni-give up na gyud ko sa akong kaugalingong inahan. Pero patago kong magatagan sa akong igsuon o ginagmayng suporta para nila. Kaya bisag unsaon pagbalibali sa kalibutan, pamilya gyapon ako sila. Karon, padayon ang among relasyon ni Bruno. Og malipayon kaayo ming duha. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka namang higalan kaagi ni Glenda nga taga Tangki, Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagalan, magpahinga. Ito ka lang. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marihikain ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Thank you! Salamat! Salamat kayo ninyo! Congrats! Thank you!
karon nga asawa na magiti ka. Ako isa nimo nga buhaton akong tanan para nimo og sa umabot natong pamilya. Isaad sa dako nimo nga magtinarong ko sa akong pagkaasawa, Blake. O unungan ti ka bisag unsa pang mahitabo. Salamat, mahal. I love you. I love you too. Ha? Mo apply kag trabaho sa barko? O mahal, gusto ko nga makatigom ta samtang wa pa tay mga anak. Oo niya ako. Imo lang di kumbiyaan nga ako rang usa din eh. Karon naman sad ni. Okay? Kay puhon kung makatigom na ta o kung may anak na sad ta, di na ko magpalayo ninyo. Magantos-antos lang ta karon, okay? Okay, mahal. Welcome, Brad. Ikaw mo di bag-on din, no? Oh, Brad, salamat ha. Unya, nakadungog na kag-istorya nga kung mudunggo ta. Magpasaka ta og mga babae din, eh. Oo ba? Pero di ko ana, Brad. Minyo na akong dako eh. Di ko manyitag problema. Na, di ka makaingon, ana. Ha? Kay ang kapitan nato mismo, maoy magpasiugda. Ug maunay mando niya. Bahala na. Kung mao na, mubalibad lang yung ko, Brad. Di ko gustong balibaran. Oh. Kinahanglang magdadaanan ka. Maugi style mo din sa barko, Blake. Oh, unsa? Salamat kayo, sir, ha, nga. Gipasa ka na lang gid ko nimo. Ay, tungod kayo ako'y mahimo, day. Mao may mando sa mong kapitan. Maayo na lang ni. Para palit na ko og bugas, sir. Para makapadako sa amo. Mao ba? Mao gid ni pangwarta nimo? Oh, sir. Wa ko'y choice, good. Wa man ko makahumag-skwela. Sige, sige. Atagan lang ti kag kwarta, pero ay kabala ka. Di ko may labot nimo. Salamat, sir. Swerteha si mong asawa, no? Salamat. Believe ko rin mo, Blake. Lalaki ko na ka. Abi na ko, wag yung kang pasaka o babae. Good job. Ay, nagtuo gid ang kapitan nga gilabtan akong babae. Napakay pinaingon. Nga dili ka gusto nga magbuhat og problema. Pero, nikaon gihapon di kas babae nga gilawog nimo. Pwe! Ha? Sabi nimo, Nga usa ka limpyo nga pagkabana. So may problema to niya? Bahala siya. Basta importante nga wa ko makabinuang sa kong asawa. Kanus alam ko ni mo gibuang. Gibuang? Ay sus, ayaw na nagod pagpakaroon ingnon, Blake. Imo na kong gibuang. Naibaw ko nga kadadunggo ninyo magpasak ka mo babae diha. Kinsa ba nagsulti nimo ana? Dili na pala di kong kisam may nagsumbong na ako. Bagkakon kang dako. Abi ba na kong tarong ka? Okay, sige. Musulti ko nimo sa tinuod. O, nagpasak akong babae. Pero wa na ko hilabti. Gibayra na nako. Di ko makahimo sa binuang nimo eh. Labi na gyud kay mahal ti ka. Ambot lang. Wa ko may bawag angay pa ba kumutuon nimo. Ilabi na kilayo ka. Sayo na kayo ni mong pagbinuang. Mahal tuho iko. Di lagi ko makahimo sa pagbinuang nimo. Hatagi sa kong space, Blake. Dili pa ko gusto makakita nimo. Oh, Rhea! Recorded by X Thunder Gaming. Natural na na ang reaksyon sa imong asawa doon. Kung sa may ang ngayon buhat nun pa. Pasag di lang gula. Hatagi sa iyang kuan ka ng hatagi siyang space. Mamakanayag ipangayo. Paabuta lang nga siya mismo mo ay manawag o balik ni mo. Aron sigurado nga andam na gid siyang magigistorya ni mo. Salamat kay nanawag na ka. Kumusta naman ka? Nakarealize lang ko nga unfair kayo ko. Kaya mas ito ko sa laing tao kay nimo. Sorry, mahal. Huwag problema, mahal. Nakasabot ko nimo. Kanilang gimoy una-una agmayo, ha? Diligid ko magbinuang nimo tungod kay mahal ti ka.
Ikaw rin ako, okay? Musalig ko, anak. Ito gid rin imong asawa no? Ha? Ito gid mo no? Yun na, pagod. Sa may problema ni mo na ako. Kung wa pa lang ka magpabilib sa atong kapitan, wag yun tatay problema. Oh. Pero sip-sip man kang dako gud. Pero kung makasabot nga no nga mituo ang imong asawa nimo. Bisag na i-picture nimo nga may kauban kang babae. Ikaw may nanaot ako sa asawa, ha? Di ka madaot kung wa kay gibuhat na daotan. Wa ko'y gibuhat nga daotan sa asawa. Pero basig unsay ako mabuhat nimo. Usa ayaw mig sa muka sa asawa, kung di ka gustong magguba ng naong imo. Mas maayo siguro mo-apply kog laing kumpanya. Di na ko gusto makiguban na itong trader. Hapit na ko mauli. Gamay ang antos na lang, Blake. Gamay na lang. Ha? Unsa ka ano kung pamalitan ako si Rhea o niya ako siyang i-surprise and kuli na ako? Di ko magpahibaw niya. Uy, nga nung lock mo ng pultahan? Ay, makadi si Rhea. Di lang na ako sampiton para di siya makadungog sa kong tingog. Oh, Oh. Kinsa ka? ikaw mo'y kinsa. Nga nung niyaman ka sa kumbay? Blake? Rhea? Usi? Oh, mabdos ka? Wa lagi ka magingon yung mauli ka. Usa ni? Nga nung mabdos man ka? Ikaw ba may namasangil na ako nga nagbinuang ko? Unya ikaw dahil mo ay dugay nang nagbinuang ako? Hayop ka, Rhea! Blake, pasaylo Dili! ako. Di ta ka mapasaylo. Layas! Og ayaw nagpakita lang ako! Layas ah! Pastel anak. Pasagig ko magdahom nga. Naingon anak si Rhea. Sakit kayo, gibuhat ako pa. Dong. Ayaw magsigi og mugtok din sa bahay. Ako panimo no. Ako panimo. Ubakasyon ka. Laag. Pangita og lingaw para mamawa siya sa imong hunauna. Nindot man sa'y pamati nga makabakasyon ta nga kitarang usa. Nami kayong hangin din yung repitas dapin sa baybayon. Ay, Sir Blake? oh. Uy. Milin? Uy, Milin, di ba? Ikaw? Kumusta? Okay ra. Nauli sa di ka din sa Cebu? Ako, dili pa lang sa dugay nga nauli. Oh. Maayo kay nagkita ta. Tagi kog number ni mo, Sir B. Gusto ko mabayad sa imong kaayo atong una na itong panagkita. No. Di na kinahanglan. Okay na ko. Kung mauna. Sige, i-treat na lang tika. At ito sa bar in resort. Lak. Unsa man ang pagsige ninyo kuyog-kuyog atong Milin? Ay, basig lahi na ha. Nakabantay ra ba ako nga katong gidani mo siya din sa bahay. Pilit kay siya tinanawan nimo. Wa ko'y labot pa. Malingaw ra ko nga kauban ako siya. Maura na.
Sira sad akong gigamit pa nga pampalipas oras samtang wa pa ko makamove on ni Rhea. Nak, ayaw pang gamit o babae para makabubuon ka lang ni Ria. Dili na maayo dong. Pasalamat gani ka kay naasimilin nga maoy muuban nimo, muagak nimo, o muhatod nimo kung mahubog ka. Ayaw i-take for granted ang tao nga naapirmi nimo sa panahon sa kalisdanan. Base nun niya na ka makarealize kung mawa na siya kay napulaan na. Hubog na sad ka? Sige lagod. Naabitaw ka nga pirming muagak na ako. Oo. Ako may moaga kung mohatod nimo. Pero ang permi mo gawas mong baba kay Ria. Ah, Kung dali ka mo unang sa pagsigi ni mong inom, bahala ka. Pero ayaw pag-expect nga naapa ko para nimo. Milin! Milin! Naunsa naman ko. Di man mawa si Milin sa kong nauna. Nagilty ba ka ako tungod sa akong gibuhat? Salbahisa sa nako eh. Basi nakabantay na siya, naggamit na ako siya. Nga nung sigim ko gunahuna niya. Oh, yaman lagi ka sa bahay. Milagro nga wa ka mula agron. Kapoy man, wa ko'y gana. Kay wa si Milin. Oh, pa, Sus. Wala ka kay bawanak. Pero dito, na-inlove na ka ni Milin. Nagtuo lang ka nga si Ria pa ang imong gimahal. Pero dili na. Tagalo na ko. Mas magsige kapag pangita ni Milin kay ni Ria. Unsa no? kuwan. Bisag di pa kamuangkon. Naibaw na ko sa tubag. Nagmahay ka nga gitake for granted ni mo siya. Aw, mas magmahay yun ka kung dili ni mo siya adtuon sa ila. I love you. Ha? Hubog na sad ka? No, dili. Ug wasag ko makainom. Naka-realize lang ko sa dihang wa na ko makakita pa nimo. Sorry kaya kung nagpakabuang ko sa tao nga way ayo. O wa di ka makita nga mo'y napirmi para nako. Nahibaw ka. Ano na ako permi para nimo? Nga naman, Kay love na sa di ka, Blake. tinuod. Nga sa ato pa. Kita na? Yes. Kita na. Yes! Wa ko magmahay nga gipangmayaban ako si Milene. Kay grabe siyang bangga ug magmahal. Dako kay sila kalahian ni Ria nga akong ex. Maong ako usan ni gibausan ang pagmahal nga iyang gihatag nako. Ug karon, nagpaabot na lami nga mao kina nga among annulment ni Ria. Aron may kagawasan naming magpakasal ni Milene. Dinin lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, Arimin. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito may higalang kaagi ni Blake nga taga Babag, Lapu-Lapu City. Uban sa awit ngayon, awit nga regalahan. RMN Drama presents Handumanan Sa Ka Awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? No kaning usa ka lalaki nga nagpuyo sa address sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Jonathan. Recorded by X Thunder Gaming.
mabtos ko. Og mao ni ang rason nga makigbuwag ko nimo. Kinsa man? Si Mike. Mike? Nga tiil ninyo? Oh, Jonathan. Saus, sige mugto ko eh. Taka magbabae ba yun eh? Tagan magag may ila. Pareho sa no. Kinsa? Kanao. Kanang ginusara na ba? Ano? Oh. Ah. Uy, uy, nigawas man. Sundan ako bay. Ha? Miss? Hi, miss. Okay na ka? Oh, tubig oh. Thank you, ha. Dili ko anad mo inom good. Kunya, ganong inuman ka? Doon nalay problema sa bahay. Ako din si Jonathan. Ikaw? Kyra? Manguyab ka na ko? Kana kong way masuko. Tao-tao naman sa tanang sige kuyog. Huwag kang kuno na ako. Nakagusto na ko nimo. Kung imo lang kong sugton, isaan na ako. Dili tagi ka pasakitan. Ang tinuod, Jonathan. Nakagusto na sa ko nimo. Pero, dili ko sure kung makakumbita bagit ko nimo. Na ako'y obligasyon sa amo, good. Nganom de. Magtinabangay lang ta. Kaya raandam ko nga musabot o mudawat sa imong sitwasyon. Hatagi lang ko chance. Sige, good. Oo na. Gisugot na tika. Yes. Thank you. Isaan ako. Dili tagid ka pasakitan. Mag-ipunta? Total, naa naman ta sa saktong edad. Nya, na kay trabaho. Ako naasab ko. Oh, sige. Pwede rasad. Noon sa ka? Anong, wa man naman duwing ng naong nimo? Nagunaw na ako, good, kon. Unsaon pag-igo sa akong sweldo ron. Unya, muhatag pa ko sa akong igsuon nga nag-eskwela. Langga, nganong pirmi naman lang ikaw mo maproblema, ana. Langka, nisaad ko nilang mama ug papa nga mutabang ko pa eskwela sa akong manghod. Bisan pa og, maglain ako og puyo. Okay naman ang butabang ka. Pero dili masad maayo nga himuon nimo obligasyon ka ng butanga kay in the first place, dili maka-obligado. Langka. Okay na yun. Gamit alasan eh. Ha? Sure ka? Unya, ikaw? Ayaw kabalakan ako. Kayaran ako pangitaan og paagi. Salamat lang ga, ha? Hoy, kaso lang ga. Pero, unta, i-consider na nimo imong kaugalingon sunod. Ha? Pila na kakatuig nga nanarbaho pero hangtod karon. Huwag yapong kay savings. Dili man gud pirmi nga naatay trabaho, simba ko oroy. Simba ko lang. Manaktak ang imong kumpanya o baka ang ako ang kumpanya nga gitrabahoan. Salamat lang ga. Sige lang. Makigistorya ko nilang mama bahin, ani. Wag ganin ng Rildo. Nga, maghuwam ka kwarta. Sige na, baby. Ilisan lagi na ako sunod sweldo. Ay, unsan mo ka ba uy? Sa una, di mo nang takay ng anak. Pero, migo ko ta. Sige, pamuman ta ka. Pero siguro, lista namin nagsweldo ha, kay nakasuki gamitan na. Pila man imong huwaman.
Ni-file o bankruptcy ang among company. O gainan mi tanan sa among supervisor nga papangitao na lang miglaing trabaho. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Unya, unsa man na nimo? Oh, mangitag laing trabaho. Kumusta? Huwag yapay ayo. Bisag asa na lang ko nang apply pero underqualified ko. Mao ba? Sige lang eh. Ay kabala ka. Makakita ra lagi kag lain. Salig lang sa Ginoo. Maayo! Maayo! Oh, Oh, na, ang landlady man ron. wa na. Maningil na na ron. Ha? O di mo mabayar eh. Di ba mihatag man ko na yung advance? Ako nang gihuwaman kay gipadahan akong nilang mamagod. Nagsalig man ko nga na pa ko'y madawat nga last pay. Nyawa naman di ay. Kaira, Langga, sorry kayo. Nagabot-abot lang gid ang malas ron. ikaw na. Nahilom na. Sige. Nakahuamay noon ko sa kong kauban. Kanalay akong ibayad. Salamat lang ga. Salamat kayo sa pagsabot. Unsa, bay? Nangita kag part-time job? O bay, Nga naman. Ikuangan pa di kasi mo sweldo. kinahanglan ko ba yun eh? O pa man kung makakita og trabaho gud si Kaira gud? Ha? Unya. Imong sauon ang tanan? Apil ang obligasyon niya sa iyang pamilya? Bay, Iya plabi, bay. Uy. Dili sa tanang higayon, sulbaro ni mo yung problema. Basin, mauraon niya na hinungdan niya. Magkabuwag mo tungkol kay napuno na ka. bay Edward. Nalagi trabaho? Oh, mayo gani kinadawat ayon ko sa call center. Dili hinoon kayo dako og sweldo pero maayo na lang kay sawa. Oo, sakto gina lang ga. Nya kanon sa mga magsugod. Sapatos para nako? O lang ga, para imo na. Tempa. Pero usa pa mga kakabuan, di ba? Oo. Unya kay naamay nagpautang og sapatos nga kauban namo. Nya pwede raman sa kuno 3 gifts. Mautong ni kuha ko para nimo. Maayo na lang ni makabawi ko nimo sa tanan nimong natabang nako. Kamay ra gani ni kumpara sa mga natabang nimo nako lang ka. Langga, okay naman good. No, makuha na sa imo sweldo niya na tungod din eh. Ayaw na gunahon na alang ka. Pasagdi lang ko nga makabawi nimo. Okay, sige. Salamat ini ha. Wow! Bag-og sapatos na. Murag, nakakaahon na tayo ngayon ha. Si Kaira ini ba yoy? Ha? Yang gihatag na ako. Uy, mau ba, bay? Oh, Namawi di ay. gusto ko na siyang mamawi sa tanang natabang na ako niya. Dako rin siya sweldo ron, bay. Mahal mo rin sapatos, oh. Ambot. Di man siya musulti na ako. Ang iyarang gisulti na ako nga dili man kuno ingon na kadako ang iyang sweldo. Aba, sila sponsor. Joke na, bay. Ba Edward? Basig na sponsor. Di naman yung mawasa kung nahon ang gisulti ni Edward. Iyapag na ko. Nag-overthink time na ko ini. Ay pag i-surprise visit na ako si Kaira sa ilang trabahoan.
Abuton lang ako nga magawas siya sa building. Tinggawas na maron nila. Nana siya. Oh. Kinsa man ang iyang kuyog. Murag mature naman ang lalaki. Sure ka nga, ihatod ko ni mo sa amo? Oh, lagi. Wala sila makakita na ako. Okay, sige. Asa man mo gi-park yung masakinan? Oh, kinala mag-una ko sa among bahay. Magdali ko pa uli. Magduha naman ka oras so kad nga naabot ko din sa bahay. Pero hangtod karon. Wa pa magyapon sila maabot. Lain ang kung halahon na da. Bitaw ka na ko sa kairap eh. Kano kang wa pa magid siya. Saan namang orasa? The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Dili makontak. Your call later. Sila na ron. Kisa mo ito nagkatod mo? Ah, kato. Amo tong TL. Saman, uyab to ni mo? Ha? Uya ba? Anong dugay mo ka na uli? Kuan. Nanghagad bang gud siya og. Kung siya yung gihagad ni mo? Time para good. Naunsa man ka? Naibaw na kay ko sa mga lihok ka ng klasiha sa tao, Kyra. Ilabi na to nga may edad na. Gidudahan ba ko nimo? Nga naman. Doon na ba ko'y angay dudahan? Jonathan! Basig na agyon. Nagpahatod ko ka din isbay. Aun sa man. Minyo na ba ito tawhana? O misugot ka nga mahimong kabit? Ilan man sa niya ihatag ni mo? Tingalig ba itong imong palit sa mga material ng mga butang tungod kay doon ay maghatagan ni mo? O ba ito tawhana? Bisag nagdako ming dili hayahaya nga mong kinabuhi. Pero wa mitudlo isa akong gidikanan nga mangitag kwarta sa hugaw nga pamaagi. Sa pila na to katuig, ni kausawa mahimong away na to ang selos. Pero karon, all this time nagtuo kog dako imong pagsalig nako, Jonathan. Pero mabaw ka man ay kaayog pangutok. Nagdugay mi tungod kinang hagad og kaon among TL namo. Daghan mi, dili kay ako lang. Og na timing lang nga kami ra imong nakita. Tungod kay ako ang pinakalayo og bahay sa tanang mga kauban ako sa trabaho. Nga iyang gihatod human mi niya gilibre kaon. Karon kung nagduda kas tanan akong gipanulti, pwede ka mo ato sa mga trabahoan. Og pangutanon nimo sila. Kyra. O kung may bawaan nimo nga wa gyud ko mamakak nimo, magbuwag ta, Jonathan. Kay dili ko gusto nga dudahan ko nimo bisag wa kay igong ebidensya. Kyra. Sorry na. Wala ko mag-expect ka masulti to nimo na ako kanina. Sayop kita na ako. Dili ko pareha sa imong ex, Jonathan. Nagtarong ko sa kong pagkababae. Ibaw ko. Sorry na. Love lagi ka. Nadlok lang ko nga mawahag ka na ako. Love man sa tika. O bisag ka usa, wa ginabusod sa kong hunahuna tanang gipasangil nimo na ako. Sorry na. Pasaylo ako lang ka. Isa na ko. Dili na mausap. Angay lang. Kay kung usbon pagani to nimo, dili na gyud ko magduha-duhag pakigbuwag nimo. Kyra. Lisod ning may trauma ka sa imong kaghapon. Kay bisag nagtinarong ang imong partner karon. Dili kalikayan nga imong madudahan. May na lang gani kay gipasaylo pa ko ni Kyra sa ako mga dili maayong nasulti niya. Na-realize po nako nga angay lang nga mosalig ka sa imong partner. Kaysa magkabuwag mo tungod lang sa silos nga way basihan. Gipractice gyud nako
nga mas patasan pa nako ang akong pagsalig kontra sa akong mga pagduda. Mao nga karon niya, minyo nami o may usa na ka anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni Jonathan nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga dagulahan, A Smile in Your Heart. Kaagi gibahatan na doha sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang na ining tulimanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan so sa kaawit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Lemuel. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Nothing's gonna change my love for you. Recorded by X Thunder Gaming. Lemuel, Ah, Sabado man dundong, puyogi ko ha. asa man po? Mangobra ko ron, to ako'y gunahonon. Puyogi ko ron dali rato mahuman. Aron sad suhulan dayon daw makaplit ang bugas. Opa. Kapuyaw eh. Init pagi kayo. Antas lang kita ini kay pugriman. Mo, mangayon ta ko bahon kay miskwilan ako. Pasensya na gid ka dong ha. Huwag ko ikahatag ni mo kay wala ko'y kwarta diri. Oh, sige lang ma. Ito man na gid eh. May panguban kay nagsnacks na. Ako in town. O gigikaon. Lemuel! Uy, Rina. Wala gid ka mapalit ang imong snack. Mangkoy kwarta rin. Halay, uyagod ni mo. Dali, di mo ko'y gidangapan. Hitagan ti ka. Ayaw lang uy. Gusto ka nga mapas mo ka? Dali, diri. Na ako'y gidangapan. Ito asa kong bag. Salamat rin ha. Nawagin ang akong kagutom. Okay ra, uy. Ayaw na pasalamat. Wa man ko ko'y kwarta. Mango ako kapalit og makaon. Pobre man kaayo mi good. Sige lang, Well. Kaya kung na ako'y nangas na, ako lang ang hatagan. Salamat kini mo rin ha. Well, oh. Ansa man rin akong 5. Imuhanan na. Lo, ayaw ra uy. Sige na. Tawatan na ni al makapalit kag snacks. Lo. Ala uy. Salamat ha. Ano ding maluoy magana ko? Puutan manggod ka. Aw, sige lang. Kung madako na ganita og may trabaho na ko, ako na siya hatag nimo. Ampo lang kita permis Ginoo Well. Nga mahumantag eskwela. Dali ara sa panahon rin sa. Walang hibaw eh. High school na ta. Mao gyud. Mura lagwa. Kining, unsa di mong kuhaon ini college nimo? Mag-teacher ko, Well. Ikaw? Marag di lang tingali ko. Marag di mo ko ka-eskwela college. Pobre baya mi. Hayon gud pagpakawa sa paglaong, Well. Imor lagi na malabangan ka ng kalisod. Salamat rin ha. Emil, magsige naman ng kuyog ni Rina. Uyab na mo? Lo, di taon mi uyab.
First Roldan, uy. Suod lang gid mi ni Rina, sukad pa sa mga gagmay pa mi, elementary pa mi. Ako pa ni mo no, imo nang panguyaban si Rina, uy, kay klaro kay nga nakagusto na nimo. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Tsaba di, uy. Namiguro sa bayan akang Rina na ako kay mga bata pabaya mi. Suod na kay mi. Ang ako ba, nindot man sad kon imo nang panguyaban. Dili pa ko na uyab-uyab, uy. Wa pa ko magkunahunaan ng uyab-uyab. Gusto na ko nga mahuman ko sa akong pag-eskwela. Congrats, Balimil! Una lang minimo ha! Sige, bay. Musunod ako ron. Congrats, day. Bay, Roldan. Congrats, Well! Oh, congrats sa atong duha. Ren. Noon sa ka? Graduate na yun sa high school. Nag-ulahin noon ka diha. Ano di ka? Ang. Dugay naman niya ta magkita. Ha? Nga naman. At tumagot ko pa eskwelahan ng college ni Papa sa Davao. Ito am siya igsuon dito. Mao ba? Ikaw, asa ka mo eskwela? Dinira ko sa ato rin eh. Kaya dili magyapon ko maka-eskwela sa college. Sige. Amping din niya. Oh, ikaw sab, pag-amping dito. Doon nakatuig ang nakalabay. Sukad nga may graduate ko sa high school. O nialagyapon ko din sa amang dapit. O guway tarong ka trabaho. Si Rina ka, kumusta naman kasi? Ay! Balibin! Oh, bay! Ikaw mo din na. Tuan! Anda ba ka? Ready na ka? Ah, saan sa man? Limot ay! Natay duwas basketball roy! Speaker sa barangay! Ay, oo di ay. Limot ko na. Limot ya kay di may kadua ka. Oh, wata ko kadita kay mga dams ako. Yes! Daog ta bay! Libil! Daog ta! Salamat kayo. Bay, Roldol. Nakadaog kita. Well, Oh, Bay! Kita ka sa kapitan bay! Tawag ka bay! pitaw da. Kap! Kap, may tuyo ka na ko, Kap? Kuan. Ako nakita ba nga samtang nagduwa mo sa basketball. Abti ka man. O sakto ko sa barog. Usuban kailangan kang magsundaw. Ha? Ina ko kung kailangan kang magsundaw. Kaya na ako igsuho na sundaw. Nakinahanglan siya ang striker. O kung tuwa ka na niya, dako kay gayunan nga may mo kang sundaw. Tinuod ka, Kap? Mo ka na. Niya, sa may akong buhaton, Kap? O kung tuwa na ka niya, o na-exam, mukuha ka. O kung makapasar ka, mahimo ka ng mo trainis pagkasundaw. Sige, Kap. Madto ko si may igsoon. Kay gusto sa ko nga magsundaw. Sigurado ka na ba yun sa imong desisyon, anak? Opa, gusto ko mahimong sundaw. Ay, lisod man ang trabaho, anak. Mubo raman ang imong kinabuhi, anak. Ma, tugutin lagi ko sa kung gusto ma kay sa una pa man ko nangandoy ko nga mahimong sundaw. Ug mauna ni ma. May kahigayunan ako nga mahimong sundaw. Ikaw ang mag-igo. Ug among iampo nga matuman nimo ang imong gipangandoy, anak. Salamat in taon nga nagkapasan ako sa exam. Mahimong ako nga mo train sa pagkasundaw. Salamat in taon, anak, kay natuma na gid nimo imong pangandoy nga mamahimo kang sundaw. Lipay sa bitaw ko mga nahimong lagi ko sundaw. Pag-amping in taon, pirmi, ha?
ug pag-ampo nga malayo ka sa disgrasya. Iampo sa ko ninyo, ma, pa. Kay karong sunod adlaw, i-assign ko og critical nga lugar. Naagiri gubat nga mahitabo pa, ma. Oh, yes! Dalian sa panahon eh. Walang hibaw eh. Duha naman ay katuig nga nagserbisyo ko isip sundao. Manangit ko sa kulabaw nga mapauli sa ko sa among dapit. Salamat in taon kinakauna-una kag duaw na mo dinhi anak. Mingaw na kay ko ninyo, ma, pa. Ako sa anak, mingaw na kay kunimo. Ato di ay, ang imong amigo ba nga si Roldan, nagsige ra ba tog pangumustan nimo? Oh, mo ba? Ah, sige. Ako tong pagkikitaan pa. Kumusta naman ka, bay? Mga taon gyapon bay. Ikaw noon bay, ayahay na kay kada, kay sundaw na ka. Kung sagot tayo nakahayahay na yung trabaho, kaya kung masipyat, patay man sab. Ampo lang sa Ginoo bay nga malayo kas kadautan. Maog yun. Ha? Nahi makikita na ko? O bay? Kinsa may makikita na ko? O may bawa na nimo kung muadto ka. Mo ba? Asam sa na ko adtoon? Adto aning lugar ay, kaya nagpaabot siya nimo dito. Wala ni lugar ang giingon ni Pairuldan nga naay makikita na ako. Kisa man kaning gusto makikita na ako. Lemuel? Oh. Reyna? Ikaw? Oo. Ako yung tao ni. Kumusta naman ka? Sundaw na day ka? Oo. Kaluyan in taon. Ikaw, kumusta naman ka? Standby sa kay nagpaabot naman ko sa result sa akong board exam para teacher. Wow. Mag-teacher gid ka? Kung kaluyan. Mga unsa ta? Aron nga mag-istorya tag maayo. Kung magdahom nga magkita pa ta pag-usab. Maog yun. Pila na biya katuig nga wata magkita. Maog yun. Salamat ha. Nakikita ka na ko. Gibalitaan magud ko ni Roldan nga nauli ko na kanini sa ato. O gusto na kasundao. Og ako siyang giingnan nga makikita ako nimo. Eh syempre suod ba yata? Sukad ba sa elementary o ginon man sa high school? O nahibaw ka ba nga lipay kay ko nga nakita ta pagbalik? Lemuel. Misamot ka na karon kagwapa. Nga sakto ka nag-edad. Atik ay. Tinood bitaw. Uy, mahilis ko na imo tinutukan ha. Maglisod ko kung unsaon ako sa pagsugod. Pero mora na akong ikasulti ni Morena. I love you. Lemuel. Wala tinuod. Love ka rin. Uwang man sa akong part no kay babae ba ako. Pero ang kunan ako, nga sukad sa high school pa ta. Love na ka na ako, Lemuel. Kung mao ka na, parehas na yung atong gibati. Oh, Lemuel. Rita, I love you. I love you too, Lemuel. If I had to live my life without you long, with you I see forever oh so clearly. Grabe ang akong gibati nga kalipay niya ito higayon na. Kay parehas na may gibati ni Rina. Nga doon na may feelings sa usag-usa. Karon, minyo na mi. Og may duha na ka mga anak.
Dini na lang ko tubog dagang salamat sa pagtagad ning akong suwatampo. More power sa RMN. RMN Drama presents Handumanan Sa Ka Awit. Ano pa dahil sa iyang kaagi karon? Maganing sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atuang tatampo, nagdasangan nga Archie. Recorded by X Thunder Gaming. Sige na, Chris. Sugtan ako. Wala lagi ko'y gusto ni mo, Archie. Makagusto lagi unya ka na ako. Buhaton ako ang tanan. Mahalon ako nimo. Dili na ko katudloan ang akong kasing-kasing. O kung maingon gani kog dili ko, dili gid ko. Chris. Niya, mundang na lang panguyab niya. Dili bay. Grabe sa di mo. Pangitag lain, oy. Di mo siya naglain bay. Si Chris ra ako. Ug buhaton akong tanan. Mapasugot lang ako siya. Dili gid ka mo undang og panguyab, no? Gipadadaan pa ko nimo buwak og chocolates. Oh. O labaw pa unya nga akong ihatag nimo, Chris. Kung sugton ako nimo. Sige, God. Oh. Ha? Nisukot na ka? O, Archie. Oh. Nisugot ako. Uyab na ta. Chris. Archie. Sige na. Buhata, ibang gustong buhaton ako. Chris. Archie. Di mo naman tubag si Chris. Di mo kadlaw nga wa siya text ako. Oh. Ako siyang atuon sa iyong trabahoan. Niresign man si Chris. Ano sa alam ba eh? Mga usa ka buwan sukad nga nihatag siya resignation letter. Ug hapon lang nagsugod nga wala siya duty. Ano di ay? Pwede ka sulti sa may gagaw? Ha? Igagaw? Oo. Di ba, ikaw may tigkuha niya diri sa tabuan? Igagaw mo, di ba? Oh. Husto na, anak dong. Ayaw pa apikto atong bayhana. Naglagod ako naghuna-huna, ma. Tanong kay ko niya. Nya, gibiyaan akong ingon anak ka sayon. Oh, dili lang yung tingali para kamos usag-usa. Uwa kay mahimo kung dili pagdawat sa kamatuuran. Ba? Kapo yan si kapas ni Budi sa baray eh. Kadagabi naman lang tama sige yan ni kapas ni mo. Sus, kami badagayon, kapag may reklamo eh. Sa maning mong gibuhat sa mong kuglingon oy. Wala ko labot kung maunsa ka bay. Lami nam gani kamatay. Iyay, samang taon ka. Tungod lang gyapon ni Chris. Pila na kabuan na kuan, milabay. Siya gyapon. Dili ko na anak kadaling kalimtan si Chris bay. Unmove na bay, unmove na. Mabuo na tao no, unsa man niya. Ha? Siya malipayon na sa iyang umabot na pamilya. Ikaw, ano naghihapon ka? Ano to? Ah,
Payon. Unsay malipayon na bay? Payon. Kita ko niyang mabdos na. O nanapod siya uyab karon. Ha? Oh, Mabdos na yun? Bigaon gud siyang dako. Recorded by X Thunder Gaming. Maayo kay ni Gana nakagbalik og trabaho dong. Oo, ma. Nakarealize lang ko nga nang maoy ko sa sayop nga babae. Husto ka. Og karon, bangon gyud para sa imong kaugalingon. Pero gusto ko makabawas niya, ma. Unsa? Maubot raw niyang panahon nga makabawas ko niya. Dong Archie. The basket ka mo ta, Archie? Mga gyapon. Bisag unsaon, bisag unsa ko ka maayo, mudas ka, ma. Pero, biyaan na gyapon. Well, I'll tell you. Dili ni kabiya. pamili sa dihag babae ha. Eh, CR sa ko. Sige, bay. Banap yun ha, banap yun ha. Archie? Chris? Di ka nagtrabaho? Oo. Muso di ka gingon, ani? Oh. Ikaw? Naibaw bang mo ba na nga dinhi ka nagtrabaho? Uwa. Og palihog lang. Ayaw pagsaba ni bisan kinsa. May problema. Ay kabala ka. Ako'y bahala mo. Nya, saway. Nakakita na. Chris? Bye. Nakapili na ko babae. Let's go, Chris. Ano mo ka? Murang ka guwigan na. Sorry, pero na-awkwardan lang ko. Sa laing lalaki di ka ma-awkwardan. O niyan ako, kiwawan ka? Karoon lang ka makiwawan nga. Dugay na kung nakakita ng hubo ni mong lawas. Archie. Sige na. Padayon na. Satisfy me. Bay, ako ba nakabantay na ko nimo nga gisigyanan nimo kadto si Chris sa bar. Oh, bay. Kaya malipay ko nga makakita niya nga mapugos lang o pakig-sex na ko. Lamay kayong feeling, bay nga nakabawas na ko niya. Marag siya nag-iadto nimo dito, gusto na ka mubawas niya? O tungod kay na in love na kaniya? Ano sa? In love ba ka? In love ba ka? Wala ba yun? Wala. Kalagot lang niya akong gibati para niya. Ug plano na kong duwaan siya, bay. Ha? Makigbalikan ako? Oh. Og di na kinahanglan niya mo trabaho ka sa bar. Ako ni balat ni. Nera, address ni sa akong apartment. Ato ako kung musugot ka nga makigbalik na. Ha? Ug buwagan nimo ang imong bana. Chris? Okay rin mo nga. Gidana ko ang akong anak. So, buhat sa butan nga, buwag na mo sa imong bana? O, Archie. Good. Dali. Tana sa sud. Pahilumar mo ng bata, Chris.
Gigutom naman gud ni siya. Wa naman si gatas. Di magpalit ka? Wa na taong ko'y kwarta, uy. Dili di ka masuporta sa akong anak. May ako'y amahan, ana. Pangitag pagi nga, makapalit ka gatas, ana. Unsa? Dili ka kagabaan na bay? Siya may gabaan, bay. Gaba na ning nahitabo niya karon tungod sa gibuhat ako. Ni kagat ayon pag-ingon ako nga ako mo imubuhi niya. Mali kinakabiyas ba na? Gita pang iyang anak. Abi na ba, bay? Musurok yun akong dugo basta makikita ko sa iyang anak. Akin bay. O, wa may labot ang bata ini bay. Kung gusto ka man ni Mouse, ni Chris lang. Ayaw isakripisyo kapil ang bata. Oh. Hello, Chris. Archie, please. Tayo ako sa ospital. Na-admit si Dudong. Nagkinahanglan kayo minimo. Anong ako may tawag gani mo? Tawag yang mahana na. Bay, ito na. Mag-iinom ta. Nunsam ka diya. Gilak-gilak maga. Isalbayis ka! Wala si Dudong! Patay na si Dudong! Gano'n ko tawag nga ako may basulo ni mo? Huwag ka na kinahanglan siya ni mo, Archie! Nagkinahanglan ni mo! Nagkinahanglan siyang dugo! Sa imong dugo! Chris! O sabay! Imong anak si Dudong! Magkaibaw na mo gamabdos ko. Gipakasal na yun minimama sa iyang kailang ang kwartahan. Wala ko'y mahimo kay sulngon ko nung kani Papa kung may bawas siyang ikaw mo nakapamabdos na ako. Mong ipatuon na mo sila nga akong bana mo'y amahan sa akong gibabdos. Ang kunon ako nga sa sinugtanan wa ko ma-inlove ni mo, Archie. Pero nakatuon na ko na dugay. Archie, mahal tika. Mahal kayo tika. Pero alang sa imong kaayuhan og sa atong anak, nagpakasal ko sa lain. Chris, pasalo ako. Pasalo ako. Wala ko maluwas ang akong anak. Pasalo ako ninyo. I've been looking at people. Huwag yung maayong dangatan kung manimaos ka. Dubli na hinuon ang kasakit ng gibati. Nawapod na ko ang akong anak. Karon, adlaw-adlaw kong nagsigig pangayo o pasaylo ni Chris ug sa among anak. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga hikalang kaagi ni Archie nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagkulan, What's Forever For? Gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marihikain, gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higalag, mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit.
I-address lang nining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.